Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagan kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gipahinomduman ta nga kini di ay pagpaubos maogyoy yawi aron himuon ta sa Ginoo nga gamhanan ug mapahimusla nato ang tanang gustong ihatag sa Ginoo, ang pagpaubos. Linghiay mong tupad ing na sa man ka mapaubsanon o mapahitason. Ana siya. Daghan kay tagipangayo os Ginoo pero di gina nato madawat kung dili ta magpaubos. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa or sa atong salmo ang ato ganing tubag, bulahan ang kabus diha sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Sa may pasabot ana kabus sa espiritu kana bang muangkon ka nga ikaw dili maoy tag-iya sa mga butang nga naa nimo. Mao nay mapaubsanon kamaong mudawat sa kamatuuran. Ikabay naghimo anang imong buhok. Mo na ayaw pangangkon nga imo nang buhok. Ikay naghimo anang imong kilay. Ayaw pangangkon nga imo nang kilay. Ikay naghimo anang imong bana. O ayaw pangangkon nga imo nang bana. Ikay naghimo anang imong asawa. Ha? O ayaw sad pangangkon nga imo nang asawa. Ikaw ba'y naghimo anang imong anak? Ha? Be klaruha ko no be ikay gahimo anang imong anak? Ikay nagtaod niyag dunggan, mata, ilong, bakba, ikay nagtaod, tiil, kamot. Wow, oy. Ayaw pangangkon nga imo na. Simple kayo. Mao na siya ang kabos. Kay kanang taong kabos, di gina mangangkon, igingon nimo kinsa maning yuta inyong gipuyan sa ilaning ma'am. Ay kabos manggod mi. Kaning uma, dakuan nimo uma. Ay kuan rami oy gisuhulan rami ani. Di gina mangangkon. Basta kabos. Bay ka na be. Ikaduhang lingi. Ing na muangkon ka sa inyong balay. Ina imong giangkon to inyong balay.
Kana bitang inig blessing sa balay, kana inig blessing sa balay, unsa may meaning ana? Usas mga timaan ana nga imong giangkon nga ang Ginoo mo'y tag-iyas balay. Mo na siya. Pasabot imong gipuy-an ang balay sa Ginoo. Awa mo kasabot ana? Kanang blessing ba? Mao na kay wa mo kasabot, gatuo mo ang blessing pagpapahawag demonyo, pagpahatag og swerte, mao na ubanan din ang sablig-sablig ang mga sinsiyo, ana nya unhan pa anang siging dugo-dugo anang mga manok, mao na inig blessing na kung atos mga bongbong, nanay mga dugo itong gapisik-pisik nako, gatinig basay baka ni sila dinhi nga ano naman dana man ni mga dugo ni hantos CR, ngadtos mga bongbong, mga buangon mo. Ana. Mao na pag-angko na nga ang Ginoo mo'y tag-iyas balay, mo na imong gipublishingan. So, na siya. Kay ang balay is a great blessing. Pader, blessingi among balay aron nga daghan ang grasya nako. The fact lang nga naa mo'y balay nga giblessingan, kadako na ang grasya. Unsay gusto niyo masunog ni? Imo manggunggiangkon nga imo mo nang kuwang. Nga tanawa dire, unsay gitudlo ni Kristo sa ebanghelyo. Ang atong mga gikinahanglan nang inahanglan tag gingharian sa langit, mo nang inta moabot kanamo ang imong gingharian. Unsaon man aron maangkon ang gingharian? Ingon siya dire, bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun lutuson kay inyo ang gingharian sa langit. So mo na'y pamaagi, tagaan ta niya gingharian sa langit, gingharian sa kalinaw, gingharian sa kalipay, gingharian sa pagkaway kamatayon, gingharian sa kahiusa, pinaagi sa pagkakabos niya mudawat lang ka nga lutuson. Ana. Niya nang inhanglan sa ta nga lipayon tas Ginoo. Ginoo in taon, hupaya taon ning ako mga kaguol. Unsa may gingos Ginoo dire? Bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Pasabot di ay ayaw reklamos mga kasakit. Dawata ng imong kasakit. Kung ang imong naong mo imong kasakit, dawata. Di ba ang sunod, malipay ka. Dawata ba? Lipay dayon ka. Kanang imong tupad, lingi Ingna sugod karon ako nagyug kang dawaton. Nawa, di ba mo katawa na? Thank you, ha? Sige na, lingi ba? Sano, mga yawan on sa kayo musta na, digyan mo lingi. Nya, nangita sa tagkatagbawan, Lord, tagai in taon ko contentment. Unsa may contentment diri sa Ginoo. Ingon din siya, bulahan kamong naningkamot sa pagtuban sa kabubuton sa Dios kay iya kamong tagbaon. Nanako, pari ko, maningkamot ko magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Na di jud ko manguyab, di jud ko mupaanak og babae, di sa ko makigsugat-sugat og babae, tagbaw kay ko sa akong pagkapari. Oo. Pero magsige na kog pangwarta, sige na kog pangitag babae, mga chicks-chicks, ana, nya magpuyo-puyo na, nanako dito'y suportahan, din adyo ko matagbaw, bisan sa kolekta. Magsige na dyan yung kuwang pamanggin niya, kuwang pa ganun. Di ba? Di ka matagbaw. Ikatulong lingi sa imong tupad, ing na, musta man karon tagbaw kasi imong kinabuhi. Makaingon ba karon nga wala ka nang hahanapin pa? Kisa may makahimo na ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Tanawa ra gud nang mga manag-uyab nga maghimog sala, mag-premarital sex, din agino na sila matagbaw sa ilang panag-uyab, magsigi na gud nag-away. Pero kana gyung wa mag-premarital sex, tagbaw kay na sila, malipayon kay na, inig-date ana nila, inigbiya, nindot kay sila mga naong, dasig kaayo. Tanawa nang mag-date niya, sangko gid ngadto sa gunoyan. Di ba inig-uli ana, minghoy kay nag mga naong, luya ba? Igingon sa uyab, hatod motor. Ako, lagi, ako motor. Pero kanang kuan, kanang naglakaw ra, wagin manakay motor, naglakaw ra, panington pa na sila,
Ana, maglangay-langay pa naglakaw sa daan. Inigbiyaan na ari na ko lagi. Igling ay gamot lagi. Dada wala ka. Dugay kay tanan. Magsige pa nang ganana. Nya inigadto na sa nas kwarto, tan-aw na sa nas video call. Mua. Wa ko kasuwayan ha, wa ko kasuway. Di ako lang nang gi-imagine ba. Suway ninyo. Suway ninyo premarital sex. Tan-aw na tong malipayon pa ba mo inig uli. Din agin mo matagbaw sa inyong relationship. Bisa ka na mga magtiayon, magamit anang pills, kanang kondom, IUD, withdrawal. Din agin na sila matagbaw sa ilang sexual life. Tinuod ka na. Magtuo. Kausan pa din, mura sa kag nakasuway. Di alagi nas ibanghilyo. Wa man mo nagtumas kabubutos Ginoo, din agin mo matagbaw. Para na sigig pangural sa balay, natagbaw na sa ilang balay, ngagikural. Di yun. Musamot na sila karatulon. Kanang nangural, pero kadang wa mangural, tagbaw kay nas kinabuhi. Wa ginay depression. Nga naman, inig-ables balay, pultahan na sad sa pikas balay. Uy, day, good morning. Siya ko, good morning. Linibakay na yun. So, lingaw kay kinabuhi. Pero nangural ka, inig-abli, kural imong makita, ikarang usa. Sus, laaya. Ang pikas sad, isan makita, kay nangural sad, murag yun mo, naas bahak. Way tagdanay, pero daghan kasi kitay way tagdanay. Nagtagdanay din na das bahak di ay wa. Ang kadindot mangod pa der Manila Memorial tanawa dito sa Manila Memorial nagtagdanay ba na sila? Naay mga balay pero way tingugay. Nindot ba kay balay dito sa Manila Memorial ni kon ko kusos kani wa pa lang nihimo ang balaya gipalit pala nig slot wa ano ta. Urot na tatong slot namo. Sige panindot anang mga balay anang mga patay o nya human way tagdanay parihar sa na sa inyong mga balay sige mo panindot pero wa mo'y silingan mo na gisaolog ron ang Bible Sunday pahinomduman ta nga ang pulong sa Ginoo kung atong sundon mao giyoy sinugdanan nga mahimotang malipayon mahimotang balaan o gamhanan happy sa tungkol sa malipayon balaan holy o gamhanan powerful muna ingos sa ikaduhang pagbasa kinsa ragod mo kaniadto kinsa ragod ninyo ang mga sikat pero tanawa karon porting sikata si San Roque kinsa ragod to si San Isidro Labrador kinsa ragod to si Pedro Calungsod kinsa ragod si Father Siano kinsa bitaw kinsa raman ta tanawa nang nag-alagad og simbahan karon ang ato mga seminarista nag-vocation campaign kasagaran anak nila mga sipunon sa gayna tanawa ini kapari may na kaya namudag sakyanan kinsa ragod sa una ako kargador ako sa una nya karon mamaligya nagslat ako sa una di ratagdon manguyab gani ko usahay nganlan pa kog batig naong una pa ibastid pakapinan pagkabati ni mugnaw sakit oy og nauso pa nas una kanang ouch wala tumauso sa una ouch sakit oy pero karon kato naghingana kog batig naong magsigi nagpa-selfie oy pader selfie ta sige sa kog bagid selfie man ano ay salamat des na malit og slots ha ang atong SNJP Santo Niño's Joyful Power karon ra to Kotob 29 nakaselebrate atong Biyernes Portigyong nindutas atong celebration the whole novena og sa atong culmination so speed senior praise the Lord
Nindot kayo. Daghan yung nakaingon, hasta ako nakaingon jud ko. Grabe jud, no? Celebration. Nindot kayo, no? No, so, pwede na mo mga matay karon. Nindot jud kay salamat sa tanan ni participate labi na sa atong mga dancers, sa atong mga PYCC nga ni facilitate ug sa tanan ning cooperate. Ngano man tungod kay atong gisunod ang pulong sa Ginoo. Nya ang pulong sa Ginoo mahimo sadtang pro-life. Mo na gitawag sa ron og pro-life Sunday. Kay ang nagsunod sa Ginoo mahigugma gyud kinabuhi. Higugma sa kinabuhi. Sige. Lingi ay mong tupad. Ingna sugod karon ampingan ko ng imong kinabuhi. Sige na. Ampingan ko ng imong kinabuhi. No. Unsaon pag-amping ang kinabuhi sa tao? Ayaw ibutang sa peligro ang imong isig ka tao. So kung ang ilang agianan, bati, himo ang nindot. No. Kay mamiligro, madakin as unya na, nya madakdak, slip disc, paralyzed na. So imong simintuhon, nya og gamay kaayo ang daan, imong gubon, imong kural, imong padakan. Aron main lang pag-agi. Nya imong butangag suga. O, di ba? Nya ang kinabuhi sa bata nga naastiyan sa inahan. O, ayaw imni og pills, ayaw pag-ayudi, ayaw pag-kondom, kay ang kinabuhi imo nang gibabagan, labaw tanan, ayaw pag-abortion. Ampingi ang kinabuhi. Kanang imong asawa, imong paimnog pills, imo nang gibutangag chemical iyang lawas, makanser na, breast cancer, ovarian cancer, cervix cancer, makanser in tao na. Tungod lang anang imong kahadlok sa kinabuhi nga mo abot. Ayaw ay. Nya lain pag yung paghazard sa kinabuhi, ug magbuhi kag panginabuhi sa manang pigiri, ayaw himo nga dili manimaho sa imong silingan. Kay kanang baho sa pigiri nga mosakit ang atong os, kasakit usahay, pollution kana. You are killing softly sa imong silingan. Muna ang kalibutan karon is polluted kay na ang atong panginabuhi ni resulta og pollution sa kalibutan. Ayaw paningkamot nga mabuhi ka unya mamatay imong silingan. Kung maninda sad ka, ayaw anang kilid sa karsada. Kay ang mupalit sa imong tinda tuas karsada gabarog. Unyag na aroy reckless driver. Matapsinga na siya. Ikaw, nakakwarta, siya, patay. O ma-ospital. Tungod sa imong pagpangwarta. Kaya ang imong customer nga mubuhi ni mo kunuhay, imo manggibutang sa hazard. Ang pingi ang iyang kinabuhi. Ayaw mo pagparking sa inyong sakyanan, ni anang labi na gyud ka ng mga barangay road, hasta sa national road, provincial road, bisan paganing interior road. Ayaw parkinging karsada kay imong gihazard ang imong silingan. Mapalit kag nindot nga sakyanan haron magsakay-sakay ka ana kay secured kuno ka, pero imo nang gibutang sa peligro imong silingan kay ang karsada imong gihimong parkingan, buangon ka. Lagi. Muna bulahan ka mong mga kabos. Kay ang kabos muhuna-huna gina sa silingan. Kinsa may maghinatagay sibuyas. Silingan, tanawa mga dato, galali sa presyo sa sibuyas. Kinsa may maghinatagay asin o buwad. Silingan. Oh. Kinsa may maghinatagay asawa. Wa. Maghinatagay asawa, silingan gyapon. Ako kadaghan akong nakitaan, nanganak ang ilang silingan, perting pobriha, niya ang bana, construction worker, unsay gibuhat sa silingan, siya nang laba sa mga bulingon sa ilang silingan kay mabughat unya. Na inihimo ana nga naaga puyo subdivision. Mga dato, wa oy. Sige day, ari lang imong labanan, ako lay laba ana. Kay mabughat unya ka bag-o ra ba kang laba. Nya ayaw pangalsag bugat ha. Ana nas mga kabos nimo makita. Tutok nako. Sige ko na be katapusan lingi ing na imong tupad. Ing na og na kay bulingon ako lang say laba. Ikaw no be, ing na ka no be.
Ay, asa. Suhol dayon, suhol. Di oy, sa amo dito sa bukid palihog. Utan lang kag munggos, ana dayon palihog tukod sa balay. Utanan lang munggos. Oh, dinis ato. Oh, sus, bisan ka na yung ato mga sasing kids. Trapo lang na gamay, 20 dayon. Grabe ya. Wa nagi libre ba? Kay mga dato naman ta, kwarta mangoy sentro, bulahan ka mong mga kabos, sundo na to ang ebanghelyo aron mahimo tang pro-life, mahimo sad tang pro-vocation and pro-God. Nindog na tan.